Gugma akong sulay, sigurado ko nga dili ka magmahay. Anak yung magayuma si Chuchay na iba. Tingnan lang din nato, makalaban eh. Biambi ito yung brief be. Ha? Brief. Kay, tingnan Anong- lang, makalaban pa ba ni? Kay, wala ba Ano mang imo ning apil-apil na akong brief? Ay, kanang brief yun, aron maayo. Kamu may kuha ng kada brief. Hindi maayo magkunan ba? Ani, maayo aron ganahan ang bayan eh. Kay, Na imong gipugan? oo, kani. Ang ganyan man sa brief ang kuhan god. Paganas babae, diyan na oh. Na. Brief manggod ng kuhan god. Na. Ato tayo kuhanan. Parisan ante. Asa man nay? Kuan eh, gamot o kuan bulak para ni nga may gugma babae pod ani ba. Mo man ni akong gikuan. Nya, unsa man na? Ay kani pod bulbul pod is karang anta. Zala? Bulbul is karang anta. Para gini siya makuan ba. Kuan ang babae ani. Mo ni akong ipang mo gini akong gabaton. Mo ni akong gabaton kay para mayugma ang babae ani. May lang tato lang tistingan og talab ba ni. Asa tayo may ilim nun? Ah, kaya ito yung timpla ni. Aron imnon niya. Pas. Tuling. Sagol diri? Isagol aron imnon niya. Hindi niya ni may palang ba? Diri sagol. Kuan na ako ni gamay pa di mi won. Aron dili siya mamalayan. Ikaw sagol. Anak. Makuha na siya na. Hala, may gugma kasi. Nagugma na siya anak lagi. Gina, stingin na. Naka. Stingin na na. Posible. Tiyak tunsan ako, di rasa ka. Posible. Na, stingi. Ayaw na lang. Dili, pwede nga. Kuan dali ako. Nganong dili man dili ka maado na to ang maestra, dili ko masayop ana. Kay kanang answer ana, ako nag-answer ana din. Dili pwede nga masayop ko kay sa una, unol baya ko. Yan natauran ko og ribbon, medal. Nganong masayop man ko kay? Ato ang nang maestra kinsa man ang maestra ta. Ali. Ayaw may hapon. Hapon kay. Di mo na oh. Sumna. Di mo na ni. Iko ganahan na. Ako gining gipalit gali kay para kuan sa imo gali kay init kayo ang panahon. Para ka imnon, bugnaw man ni. Di mo na. Ika kasabot. Ingag di ko ganahan. Pero sige ko pamugos. Ika pila ta nakagiignan, na dili ko ganahan sa imo. Ano magbalik-balik ka sa ako ah. Grabe sad ka oy. Nagdili ko ganahan sa imo. Ya. Ayaw dia. Ayaw lah. Nagtutay mo na lang. Nagtutay na. Hala. Ayaw lah. Ay, dagan ba? Tungkol sa lula, oy! Ay, dog! Ay, dagan! Saan? Biktibo? Epektibo ka rin. Come on, dog! Hey! Come on! Dog, makakaon, dog! Come on, dog! Dog, makakaon, dog! Ay! Ay, dog, saka na! Aba! Dili si Chuchay anak kayo ng sobleng sa iyong lula. Sabi, Usaw man ako to para mawalang kayong adto. imna tong isa yan lula. Rumawala na yung gayuman. Nabuang na sa tayo. Mamatay na po sa sabot anak. Mamatay ko sa iya siyang lula. Dong, dali dong, kamon dong! Kaya mamatay ka ginani dong, dali! Dali ba, kamon! Kamon dong!
Ayaw lang og basihe, panggawas nga hitsura. Kaya ko mahigugma, sigurado ikaw ra. Di ko parehas uban, uyab kay tinagduha. Isara ang akong heart, maong ikaw ra isa. Ayaw na og kahadlok, di na ka masakit.